you all again! How was your week? Among pag-ampo na nabati ninyo ang presensya sa Ginoo o happy mong tanan! Ako, I had a great month! So far, nakapajamo party ta, nakaprayer and fast, nung bisin wala may gisugtan ni Kitkit mo lakaw, daghan yung pagkayo taong natunan. Tama dyan mga ate, and it's great to learn about the Lord and His Word. So come on kids jammers, padayon ta na mag-enjoy and mag-learn sa pulong sa Ginoo here at Kids Jam! Jesus and Me! Season 3! Word today. Help us, Lord, na masabda namo ning tanan.
and allow us to enjoy each other's company as we grow and become an authentic disciples of Jesus. We thank you and we love you, Lord. In your name we pray. Amen! Kids Jammers, we are so blessed that we have been learning about devotional discipline. Pareha pa sa giingon ni Ate Jenny, mga butang na dapat nato praktison para mahimutang authentic disciple of Jesus. And the devotional disciplines na atong ginatunan for the past few weeks kay ang discipline of surrender. Unsa ganito mga bata? Very good! Surrender! And dili lang siya kay surrender, but absolute surrender. What do you think is Jammers? What is absolute surrender? I think I have a great illustration for absolute surrender. Total surrender kay pareho sa atong paghigda. Imong ihatag imong full weight sa paghigda sa bed. Dapat flat imong body. Kay dili pwede na mo ingon na dili na ko ihatag sa bed ang weight sa akong ulo. Magigda ko na nakataas sa akong ulo kay ako lang mo karga ani. Or atong tiil, dili na to ihatag ang weight sa bed. Or maski atong kamot, dili na to ihatag ang weight sa bed. If ing anak na maghigda, kapuyon ta na maningkamot ta o karga sa atong own weight. Huwag sakit ang atong lawas kay wala nato totally gihatag sa bed ang atong full weight. Mauna, pag maghigda ta, dapat pud ihatag nato or ibutang atong full weight sa bed para mahimong lami ang atong experience sa paghigda. Pareho pod sa discipline of surrender. Dapat absolute or total atong surrender. Atong ihatag ang tanan-tanan dira sa Ginoo. 100%. Wala tay ibilin. Nay, dali na! Balik na dire! Wow! Thank you, Ate Dayday, sa imong gwapo ug lindot na explanation about absolute surrender. What are the ways we can give God our absolute surrender? According pa sa itong mga lessons, na ay PFS. Say it with me, kids jumpers. PFS. Mas kusog pa. PFS. P stands for prayer. F for fasting. And S for submission. Say it with me, kids jumpers. Prayer, fast, and submission. Again, prayer, fast, and submission. One more time, prayer, fast, and submission. Very good, kids jammers. Prayer means pwede ta anytime and anywhere makaduol sa Ginoo. And when we pray, we give our everything to the Lord. Ato ang hopes, ang atong mga dreams, if mga problems, even ang atong mga worries o kahadlo. Come on, mga ate! Manayaw o manganta ta as we remember that Jesus is always only a prayer away. Always.
everything is wrong. But I will hold on to your promise, 'cause I know you, God, will see me through. It's a good thing that, hey, yeah, you owe me a prayer. Through prayer. And in our prayer, dapat na ay total surrender as we give our complete trust diraa sa Ginoo. Next, the devotional discipline of surrender kay ang fasting. Yes, fasting! Na-remember pa to na ako na naglibog ko ang sa meaning sa fasting. But thank God kay natabangan ko unsa ang meaning sa fasting through Word of God and sa inyong mga ates and kamupad kids jammers, nasabtan na ako unsang meaning sa fasting. Og, na-remember na to ang story sa to ni Teacher Cindy sa Sunday School about kay Ezra. Dali kids jammers, let us look back sa story ni Ezra! Si Ezra, isa ka scribe na knowledgeable sa pulong sa Ginoo. Mauni si Ezra, and mauni na King of Persia. Si Ezra, gusto siyang muli sa Israel para itukod ang temple sa Israel. Ug, pinaagi sa kasulatan, kisugdan sa hari, dili lang si Ezra, pati ang mga Israelite na gusto muli umutabang kay Ezra. Daghan na taong kauban si Ezra, na ay scribes, priests, Levites, temple servants, ug bata and mga babae. Daghan kaayo sila. Wow! Daghan kay sila dala ng mga silver, gold, and treasures na ilang gamiton sa paghimo sa temple sa Ginoo dito sa Israel. Sa kadaghan nila, ug daghan kay sila bit-bit na treasures, kapalo si Ezra na taku ang chance na naay may tabo na dili maayo along the way. So while naa sila sa river sa Ahava, kiina ni Ezra na ang tanan mangayo og tabang sa Ginoo. So they all prayed and fast. Ezra and the whole congregation of Israel traveled safely, kay kitubag sa Ginoo ang ilang pag-ampo di kaubanan sa pag-fast. Sumuoto ang story ni Ezra, who fasted and prayed and received the answer from the Lord. Yes, Ate Jenny, guwapo gyud kaayo ang story ni Ezra. We learned that kung naay mga butang na lisod kaayo sa atoa, iduol nato sa Ginoo through prayer and fast. Pero wait, asa na si Ate Kitkitok at Dayday? Gitawag sila Mama Angie para maguli kay maglibre sa daw sila sa ilang balay. Tama gyud ang gibuhat ni Ate Kitkit ug ni Ate Dayday nga nag-obey sila. Pero sa atong pag-obey, dapat na ay kalipay ang atong mga hearts. And that is submission. Kay kung nag-obey sila nga na ay nagyaw-yaw, na ay nagdabog-dabog, or na ay kasuko, dili na siya submission, kids jammers. Rebellion na siya.
ang rebellion kay work ni Satan. And each time na magtubag-tubag ta, Kit, mag-impyo na daw tayo ni Mama. Sabi na, eh, kakapoy mang libyo ikaw di ay, pungkol ka? Magdabog-dabog. Kita lagi daw duha. Ako sa kusina, mahugas ko niya. Ikaw, malimpyo ka diri. O, dira, balitin na. Oy, milhig na ko. Day-day, sige dito siya panugo. Makabalos din dito ani niya. Kids Jammers, mali ang pinabuhat ni Ate Kikit. Kailangan ko siya i-remind sa tuang lesson sa submission. Tabang ko na tawagon si Ate Kikit. Ate Kikit! Ate Kikit! Kusgun pa na to! Ate Kikit! Ate Kikit! Ayaw mag-ana Ate Kikit. Kay rebellion na siya o work na siya ni Satan. O kung imo nang ginabuhat, ginahimo ni mo ang work ni Satan. Ay, tama. Mali mo na ako ang ibuhat. Wala gud ko na kinauray o pag-submit sa Ginoo. Lord, sorry sa ako ang gibuhat. Bad gid to Lord. Lord, tabangi ko o pasaylo ako sa ako ang nabuhat na wala ka na himaya. Tabangi ko, Lord, na mag-change. Ikabalo ko, Lord, dili gid na ako kaya na ako lang. Ikabalo ko, Lord, na imuha ko ang tabangan. Thank you kayo, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Ayo! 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 Uy, nandang si Buhat! Kinsa kaya sila? Dali! Sulod mo! Hi! Hello mga ate! Naalagay mo! Ano mo good si Ate Pa o si Ate Missy na niuli mo si yung balaki manglimpyo? So naamitiri para mag-help me sa inyo ha! Really? Thank you mga ate! A few moments later. Hi! Salamat! Nalimpyo na dyan ang balay. Thank you kayo mga ates sa pagtabang at kamugid jammers sa pagpa-remind sa ako sa atong lesson about submission. O para mas ma-remind pa kita sa atong mga lessons, dili na to kalimtan ang atong mga jambalay! Sweet hours of prayer jambalay. Gamitin nato ang atoang prayer hands, ang atoang sugdan sa pag-prayer, thanks, sorry, pag-pray sa others, and ask. And I hope, kids jammers, na magkita na mo ni sa inyoha or manakapilit ni sa inyohang wall to remind us to pray. And let us not forget the give up and fill up cup. Kani makatabang sa ato, especially mga kids, on how to participate in fasting. Kay dili lang ang mga adults ang makabuhat ani, even ang mga kids put. Basta ang ato heart nag-desire to be with the Lord. Next, ang traffic light things. Na nagtudlos sa tua that we should submit to the authorities given by our God. Ready, stop, go! And as we continue learning the devotional discipline of surrender, let us not forget what Jesus taught us in Matthew 6. Come on, mga ates! Give us this day our daily bread and for
Kiss Jammers, let us not forget the PFS of the devotional discipline of surrender. Prayer, fast, and submit. Mga ates, Kiss Jammers, let's say it together. Prayer, fast, and submit. Again. Prayer, fast, and submit. Now, let us do the surrender PFS game. If I will say prayer, fold your hands together. Yes. And pag mo-ingon ko fasting or fast, stretch your hand and palms up. Pag mo-ingon po ko submit, isaka na to ang atong duha ka kamot. Ready na mga ates? Ready na. Ready na mga Kiss Jammers? If ready na mo, hatagi og dako kaayo nga smile ang imong katapat and shout amen. Amen. Okay. Ready? Prayer. Fast. Submit. Fast. Fast. Submit. Prayer. Prayer. Submit. Fast. Fast. Submit. Prayer. Praise the Lord! Karon, dili na jud nato malimtan unsaon pag totally surrender diha sa Ginoo. All we need to do is to prayer, fast, and submit diha sa Ginoo. Kids, drummers, we pray that you enjoy learning with us. Same pod sa amoa, enjoy and happy kayo ni as we learn the prayer, fast, and submission with you. So till next time, Kids Jammers, uba na po ta mo kanta, mo sayaw, mag-worship, magtuon sa pulot sa Ginoo, and mag-enjoy!